ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, Lunes karon sa Semana Santa. Tawag ni nato og Lunes Santo or Holy Monday. Nagsugod na ta sa atong intense na preparasyon para sa atong pagsaulog unya sa pagkabanhaw ni Kristo sa Easter Sunday. Padayon ta magampo nining santos nga misa alang sa grasya sa Ginoo nga mahunong na unta ang pagkuyanap niining COVID-19 ug ang tanan nga nataptan karon maulian unta ang mga frontliners ipaiway unta sa contamination sa maong virus. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo niingon, tanawang akong alagad, ang akong itabangan, akong biniding, o gikahimutan ako pagayo. Ihatagan ko siya gahom, hatagan niya justisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuaw, ni maghimo siya masabang kapigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang o matilabangon sa mga timawa. Ipatuman gayon niya ang justisya. Dili gayon siya mulunga, ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang justisya dinhi sa kalibutan o ang kapuluan magpaabot sa iyang bala. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa kalangitan nga mihikyat ini. Siya mo'y nag-umol sa kalibutan sa mga butang na anaan ini. Siya mo'y naghatag ginanhawa sa katawhan o kinabuhi sa tanang binuha. O garon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. O himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mga mata, sa mga buta, o pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangitngit na bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo, Responsorio. Ang Ginoo mao'y akong kahayag o akong kaluwasan. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mo'y dalampanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga daotan, aron paglamoy sa iyang unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamon o nangapukan.
Ang Ginoo nga akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan nagpundok bato kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa bato kanako, bisan pa niana musali gayud ako. Ang Ginoo nga akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo nga akong kahayag ug akong kaluwasan. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ka o Ginoo. Unong kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay sila padihapon alang kaniya ug si Marta mo'y nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot ng mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsay nardo. Gibuko niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaalimyon sa Pangulo. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya ningon, nganong wala man hinuon ni baligya kining pahumot ug tulo ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundi dili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus dito sa Betania, busa nangadto sila dito. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadakuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug bituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka o Kristo. Mga igsuon, daghan kaayo ang mga nindot nga punto nga atong makuha sa Ebanghelyo. Daghan kay mga pagtulunan nga gisud aning maong Ebanghelyo karon. Mukutlo lang ko sa dili kayo common nga punto kani bitang dayon katapusan nga niingon diri nga tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kanis Lazaro, kung atong mahinungduman, kay nibisita man ni Jesus sa balay nilang Lazaro, kanis Lazaro, mauni ang igsuon ni Marta o ni Maria. Unya, namatay ni siya, unya upat na kaadlaw nga gilubong, unya gibuhi pagbalik ni Jesus. Nakaron, tungod kay nabuhi man siya balik, porting daghanang mga Hudiyo nga wa na mutuo sa ilang mga pangulo, didto na nituo ni Jesus tungod aning iyang pagbuhi sa patay na si Lazaro.
Karon ang mga pari, ang mga buangon kay tanan, nga ang ilang gituhuan, ang ila ra gyung gahom, ang ila ra gyung authority, na hasta ang tao nga patay na, unya nabuhi ang tao balik, ila na sang patyo og usab. Na nga kanibitang ang tao atong patyo og usab. Kuyaw kay niyo. So bakap gid na kanabitang niingon ang daghan kayong mga maro ba kanabang gitawag nato og mga katarungan sa mga sugarol o mga palahubog o mga filosofiyo. Ningon ada, motuo man taan ang gisigig sangyaw anang katoliko na naay langit, naay purgatorio, naay impierno. Wa gyud patay ni balik. Way patay ni balik. Usa na nga patay nga ni balik nga historical gyud nya naa sa Bible. Kani si Lazaro kay upat na gud ni kaadlaw gilubong ni balik pagkabuhi. Kana ding moingon ta ada wagi patay ni balik mo nang di ta mutuo. Ang tao ni ay nga dili gyud mutuo bisan pag naay patay nga mobalik patyo niya gusab. So ang kalainan sa tao nga way pagtuo mupatay. Ang tao nga naay pagtuo andam magpakamatay. Muna si Kristo nagpuyo siya subay sa pagtuo. Nagtuo siya nga ang iyang amahan mo'y nagsugo niya. Nagtuo siya nga ang sugo sa iyang amahan mo'y iyang buhaton. Ang sugo sa iyang amahan o ang misyon nga gihatag niya sa iyang amahan, ania nahimutang sa atong unang pagbasa. Ningon dili tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug akong gikahimut-an pag-ayo. Gitahagaan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. So ang hustisya dinhi sa atong kalibutan karon nga ihatag ni Hesus mao kanang pagwagtang sa sala. Mao na nga ang matod pa diri ang mga maluya dili niya pabugatan, ang mga huyang iyang tabangan, ang mga pobre iyang tabangan, hasta gani mga patay iyang buhion. Mao ni ang misyon sa alagad sa Ginoo. Kung kita karon alagad tas Ginoo, magsigi kita og paningkamot nga mapatunhay ang hustisya. Nya ang pinakahustisya mao kanang atong ipakita sa kalibutan nga gasunod ta sa misyon o sugo sa Ginoo. Mabitan nang magsigi kog balik-balik sa pag-check up sa akong kaugalingon o kamo sad ako sad mong hangyoon nga mo check up. Kumusta man ning atong enhanced community quarantine? Nakatuman pa ba ta sa sugo sa Ginoo niini o nagtuman lang ta sa sugo sa tao? Kay kining sugo sa tao mubunga gid ni siya og kahadlok, kabug-at o kasuko. Mao na atong timan-an. Makaguba siya ba sa hustisya? Makaguba siya sa katarong og mawagtang ang gitawag nato og kamatuoran or truth. Pero ang tao nga nangalagad og nagsunod sa Ginoo, ang iyang resulta sa iyang mga buhat mo resulta sa kalipay, kalinaw, kahiusa o paghigugmaay. Kana bang mubati na ta nga kita kauban sa atong isig katao, kauban sa ilang panginahanglan, kauban sa ilang kasakit, o kauban sa ilang kalambuan, o sa ilang mga nakabot nga mga kalampusan. Pero karon dako kining challenge nato kay kining atong pag-atubang sa COVID-19, kasagaran nato murag nahadlok sa usag-usa. Kung ako mupalayo ko ninyo, kay di ko gusto mutakdan ko ninyo. Mabutan nang na ay mga kanang sa TikTok bay tawag ana ana sa kuan, kanang ana sa i-upload anang online. Nya usay makakita man ko. Kana bang ang bana, ang katawa sa kuwato ba nga ang bana nagkuha sa ilang rasyon, ilang pagkaon dito sa barangay tingali to nya lipay kay siya kay niabot na sangpit din siya ang asawa
Nya ang asawa si Temsa gakuha og katong steak nga mo'y gikuha sa putos nga iyang gidaan aron dili siya kahikap sa iyang bana. Kay mo lagi na roll distancing. Kuha niya paghuman siya, musuod ako day, ayaw sa. Kuha sa siya itong balde, tubig, iyang giyabo sa iyang bana. Niya bang gihumod yung mayo, gipahigda pa sa salog, gibrasan pa yun kay mao lagi kuno na roll nga kinahanglan sa tito ka na, i-disinfect. Mura na hinoon ba og ang asawa hadlok kay isbana imong bana na unsa naman niya anong hadlok mo kanako nga bana mo kunimo para lang kita safety na yaban yung maayong tubig. Ang kahadlok ba mao na hinoy gi-promote bitaw ngano man matakdan ko sa asawa nako in kaso lang ako asawa anako'y asawa ba ngano man matakdan ko nimo nga till death do us part man sad ug ako'y mamatay di libre na ka ug magdungan ta di na tayo forever. Dungan tayo kamatay. Hadlok na kay tang mamatay. Unya, hadlok na tas atong isig katao kay tungod basig siya hinungdan sa atong kamatayon. Ug mao gani na hinungdan nganong nagluklok tas atong balay karon kay hadlok tang matakdan sa atong isig katao. Failure ta. Failure. Dili na bunga sa pagpangalagad. Mabitaw nga kita mi-appreciate, gitawag na itong mga hero, ang atong mga frontliners, kana mga doctors, mga nurses, mga government officials, o mga tao nga nang distribute na atubang sa mga tao. Apil na sa mga tindira, nga karon tan-aw ra ba nako sa atong mga tindira in town, wa gini observe kaayo og distancing, kay inigbayad na sila, atubang man, inigpili sa mga palituno na ang bakba dool kay istanan nga naa say nag-umbaw nila. Why distancing? Kada adlaw mo na ilang giatubang. So kani sila mao'y mga gitawag na tog hero kay wa sila mahadlok sa ilang isig katao. Pero kita karon nga naa sa atong quarantine, ala di ta maghinadlukay. Unsa may atong buhaton? Magtinabangay. So kanang mga tao sad karon nga wa mahadlok pero mitabang. Ano bang maingon ka ba nga mo distansya sa kunimo kay basig matakdan kanako? Ana ba? Anindot anang una-una di ko muduol nimo kay basig matakdan kanako. Ana. Mo ni lagyo taron dinhi tagurha ta kadupa aron di ta matakdan. Ana. Di ko katakod ninyo. Ana kay maluoy ko ninyo nga mamatay mo tungod nako. Ya so og naa ta nang panguna-una nga di ta mo patakdan. Ang sulod na sa nga akong una-unaon, kung wala na ang COVID-19, moingon na sad ko, dili tika pasakitan. So kung naglagot ko nimo, ako ning patyon ang akong kalagot, dinhis akong kasing-kasing, aron dili nimo takod, diha nimo. So kung ang bana naglagot sa asawa, patyon niya ang iyang kalagot, una siya mo atubang sa iyang asawa. Siguroon niya nga iniguli niya sa balay, patay na ang iyang kalagot sa iyang asawa. Aron dili mo takod ang iyang virus sa kalagot ngadto sa asawa. Kung ang asawa sad galagot sa bana, una siya makig-istorya sa bana, iya usang siguroon nga patay na ang iyang kalagot. Mo na inindot, ang inahan sad ug ang amahan galagot sa anak, iya usang patyon ang iyang kalagot ug ang iyang kapungot sa iyang anak, una siya makig-istorya, una siya moatubang sa iyang anak. Ninduta ka, no? Magtinabangay ta sa pagpakamatay aron mabuhi ang atong isig katao. Ug mao kana ang atong gihandom niini karon nga Holy Week, ang kasakit ug kamatayon sa atong manunubos. Mao bitaw nga tungod aning iyang pagpakamatay para nato, gitawag nato siya atong kahayag ug atong kaluwasan. Ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nganong nahimo man siyang kahayag kay nagpakamatay siya para nato aron pagpakita nga ang tinuod di ay kaluwasan anaa sa atong pagpakamatay para sa atong isig katao, dili ang pagpatay sa atong isig katao. Ang mga pangulong pari sa panahon ni Jesus o pangulos mga Hudiyo,
dili magpakamatay para sa mga tao, kung dili andam mo patay, giapil pa nilag patay ang Ginoo. Sa ato rong enhanced community quarantine, niining higayon nga wa natay mga misa nga naa ang community. Wa ka mamatay ang atong pagtuo ni Kristo. Wa ka nato patya si Kristo diha sa atong kasing-kasing. Aron mabuhi si Kristo diha sa inyong balay, sa ako nang gikaingon, hala pag-alagaray mo, ayaw ipatakod ang virus sa sala diha nimo ngadto sa imong kauban sa pamilya ug ngadto sa imong silingan. Patya ang maong virus. Pareha sa COVID-19, dili nato ipatakod ngadto sa uban. Atong patyon dinhi mismo sa atong kasing-kasing o sa atong lawas, pinaagis paggamit sa tanan nga mga gisugyot nga mga gamitonon para masumpo or mamatay ang virus dinis atong lawas. Mo naga-quarantine ta karon. Ang ato sang sala gakinahanglan sad og enhanced quarantine. Kinahanglan dili mutakod ngadto sa uban. Kamo mga batan-on, si gamit anang internet, unsa may inyong gipasapasa nga mga mensahe karon sa inyong isig kabatan-on, unsa may inyong gipang-post, unsa may inyong gipang-communicate, dili ba ang mga porn, dili ba ang mga laway, dili ba ang mga bugal-bugal o mga violence, kanang atong TikTok, dili ba kaha ang mga makaguba sa relasyon mo'y atong gipasa diha, aron lang yun magkatawa, aron lang yun mura kunhay aligre. Nya dito nakaguba na doon na mga tao na sakitan tungod ana. Virus po na siya na angay natong patyon kay nag-care ta, nag-amping ta sa atong isig katao, isig ka magtotoo. Pag-ampo sa katawhan, nining mga adlaw kanusa si Kristo nag-ampo o nangilaba sa iyang amahan diha sa kasakit sa iyang pasyon. Atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga pangamuyo diha sa atong mapaubsanon nga pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo aron malipihuan siya pinaaging sa iyang dugo, ngamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan din aniya kita magpuyo aron hatagan kita sa Dios sa kaayo kalinaw pinaagi sa dugo ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton o nagantos aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog sa pagpakig-ambit sa mga pag-antos ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagatuo, sa mga wala motuo, sa tanang dapit, alang sa tanang natong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan, ang pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Kristo, magdalaon ta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Wamahan, pagpaduol sa imong katawhan ug dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdayeg pagmaya sa yaman, alang usab sa atong kapasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinloi pinaagi sa gahom ni ining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang Ibayaw ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay O matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitas-on sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo karon ug kadto mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nanha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagi sa mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdayego ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, ginunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang dahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo, ipakita ta karon ang atong panag-iigsoon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, at kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ka angay paglawat kanimo, at ang pagmamahal ang mga Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko na matuod ka nga naa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot na mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita o Ginoo ang imong sakripisyo maghatag unta kanamo kadasig nga Diosnon aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo o makahimulos sa iyang mga bunga. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Epirata alang sa COVID-19. O Diyos sa among Ama, isangpit kami kanimo nining panahon sa among paginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakdan sa paghuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga magalima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pagagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manindog paligid. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabanhaw. Apan kining maong pagkabanhaw mahitabo lamang kung kita anda magpakamatay para sa atong isig katawo, dili kay maningkamot sa pagpatay kanila. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong danon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. O Maria.